The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Blessed is the man that walketh not in the counsel of the ungodly, nor standeth in the way of sinners, nor sitteth in the seat of the scornful. But his delight is in the law of the Lord, and in his law doth he meditate day and night. And he shall be like a tree planted by the rivers of water, that bringeth forth his fruit in his season. His leaf also shall not wither, and whatsoever he doeth shall prosper. The ungodly are not so, but are like the chaff which the wind driveth away. Therefore the ungodly shall not stand in the judgment, nor sinners in the congregation of the righteous. For the Lord knoweth the way of the righteous, but the way of the ungodly shall perish. Beware of false prophets who come to you in sheep's clothing, but inwardly they are ravenous wolves. You will know them by their fruits. Do men gather grapes from thorn bushes, or figs from thistles? Even so, every good tree bears good fruit, but a bad tree bears bad fruit. Therefore, by their fruits you will know them. Not everyone who says to me, Lord, Lord, shall enter the kingdom of heaven, but he who does the will of my Father in heaven. Many will say to me in that day, Lord, Lord, have we not prophesied in your name, cast out demons in your name, and done many wonders in your name? And then I will declare to them, I never knew you. Depart from me, you who practice lawlessness. Matthew 7:15-17, verses 20-23. They profess to know God, but in works they deny him, being abominable, disobedient, and disqualified for every good work. Titus 1:16. Beloved, do not believe every spirit, but test the spirits whether they are of God, because many false prophets have gone out into the world. But this you know, the Spirit of God. Every spirit that confesses that Jesus Christ has come in the flesh is of God. And every spirit that does not confess that Jesus Christ has come in the flesh is not of God. And this is the spirit of the Antichrist, which you have heard was coming, and is now already in the world. 1 John 4:1-3. And when they say to you, seek those who are mediums and wizards, who whisper and mutter, should not a people seek their God? Should they seek the dead on behalf of the living? To the law and to the testimony. If they do not speak according to this word, it is because there is no light in them. Sa dili pa kita magampadayon, sa atong pagtuon sa pulong sa Dios, dili nga adlaw gikinahanglan ang atong pagsusi sa tagsa-tagsa nato kaugalingon. Kung naapa ba kita mga sala nga o pa nato hinganling ato sa Dios, o tingali ana pa imong tipig-tipigan kini mahimong babag sa atong pagahimo ang pagtuon sa pulong sa Dios busa.
So dili ni mahimong barrier sa atong pagtuon, gikinahanglan ang imong paggamit. Ikaw, fellow believer, nga kung ana ka pa'y sala, diya sa imong kalag, gamita ang prinsipyo sa 1 John 1:9, ang recovery technique nga nagaingon, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Human mo buhat ka na andam no sabi ka, pagpadayon. Panalang ka imo higalang, wala pa'y kaluwasan diya sa imong kalag. Gikinahanglan ang imong paggamit sa imong free will and make the most important decision in your life, the decision to believe in Christ. Believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Acts 16:31. Busa sa hilom, mag-andam ta sa atong kaugalingon. Let us pray. Magampo ta, mahana mo nga Diyos, nagpasalamat kami kanimo, unas tanan sa imong pagdalanaw sa nimo kanamo. Nining dapita aron kami makapadayon sa among spiritual momentum, sa among pagtuon sa imong balang pulong, aron kami makapadayon sa paggamit og dugang mga kamatuoran sa among pagpadayon sa pagkinabuhing Kristohanon. Bali kami nining adlaw, O Diyos, pinagi sa pagtudlo ka namo sa Espiritu Santo o tangtanga mga babag ano sa muna mga suliran o mga unsa pang mga gumunhap, mga pagsulay kini among ibilin sa gawas aron kami makapunting gayud sa among pangunahuna diyan sa imong tudlo ka namo. Salamat, nining among Bible study, pinagi sa YouTube, ubos sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan, among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan, niano sa kita sa atong pagtuon sa pulong sa Dios, pasalamat ta sa Dios nga iya pa kitang gipabuhi ang tuning higayuna, nagaginhawa pa kita o kini timailhan nga wa pa mahuman ang plano sa Dios sa atong kinabuhi. Musa, iya pa kitang gilugwayan sa atong kinabuhi aron sa ingon niya na makapadayon kita sa pagtuon siyang pulong o kita makatubo diya sa grasya o kabalo kang Ginoong Hesukristo. Okay? So niya pa kita gihapon sa atong tunanan nga giuluhan og the doctrine of soteriology, the doctrine of salvation, kaluwasan. Sa ato nang ginaingon kanimo, nga kitang mga magtotoo, gihatagan kita og tahas, human kita maluwas, human kita makapadayon sa ikaduha nga hugna sa plano sa Dios nga mao ang atong magtotoo niining panahon. Believer in time ang kita gawas nga tubo sa atong kalag, gikinahanglan sa mga atong tuman sa atong tahas. We have responsibility ngadto sa mga di magtotoo. We owe the world the gospel. Mauna nga atong pagtuman kining ministry nga atong gipasilungan, the Vic Balbido Evangelistic Ministry, kini na sugdan mga labaw nas duha ka tuig. Og ang main thrust gyud ni atong ministry mao man ang pag-evangelize, to lead people to our Lord Jesus Christ and get saved. O kadtong mga magtotoo, kanimo, fellow believer, gihatagan kita og tahas sa pagsangyaw to evangelize kay that is to
kanang fulfill the Great Commission nga anadias Mateo 28:19 to 20. That's in Matthew 28:19 to 20. Ang verse 19 nagaingon, "Go therefore and make disciples of all nations, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit." Verse 20, teaching them to observe all that I have commanded you, and behold, I am with you always to the end of the age. Mao na nga kita nga mga magtutuo, gawas nga patubuon pa kita diha sa kay balog grasya kang Ginoong Hesukristo, then kita, we have to function sa atong katungdanan ingon nga mga magtutuo. Now we have to share now the gospel. Now that should motivate us na itong mga magtutuo sa pag sangyaw nga to sa uban, kay ato namang ipaambit ang atong pagtuo. Okay? We share our faith, especially to unbelievers. And of course, to our fellow believers who are not really living the right way in the Christian way of life, murag tungod sa ilang pagkanegatibo sa pagtuon sa pulong sa Dios, so wala sila magatubo. Apan mo kini ang tahas natong mga magtutuo. Evangelize. In fact, there's a 1 Timothy chapter 4 verse 5 and saying, "As for you," kinigi address ni natong mga magtutuo, "as for you, always be sober-minded, endure suffering, do the work of an evangelist, fulfill your ministry." Na, we have to do the work of an evangelist. Sangyaw ngadto sa mga dili magtutuo. Well, mo na nga ang Romans 10:14 gani nagaingon nga, "How then shall they call on him," kang Ginoong Kristo, "in whom they have not believed? And how shall they believe in him of whom they have not heard? And how shall they hear without a preacher?" Namo na. O ang verse 15 naga padayon sa pag-ingon, "And how shall they preach except they be sent?" Gipadala. As it is written, "How beautiful are the feet of them that preach the gospel of peace and bring glad tidings of good things." Mao na. Now, so alang kanimo dili magtutuo, mao ni ang buhat sa mga magtutuo nga imong mailhan sa Ginoong Jesucristo. Una kamo makahimog desisyon sa pagtuo kaniya. Of course, dili ka man magkatuo sa kabutang o ani mo mailhi. So, gikinahanglan na imong positibo nga pagtagad ni ining butanga. Kay kung negatibo ka, may tabo nimo, dili ka mahimo magtotoo. So mao na nga kaninyo nga mura og na baid na gyud mo, you are rooted gyud sa nakagamot na gyud mo sa relihiyon, mo ni usa ka babag. Kay na may nagpabilin dihan ninyo sa inyong kalag nga gitawag og preconceived notions. Inyong pagtuo nga maura gyud na nga di na gyud na mausab. You see? No, like, for instance, usa niining hinungdan nga ang inyong mga maayong binuhatan mo ay basihan nga ikaw maluwas, nga ikaw may langit. Dili man eh. Through good works is not the basis to be saved. Nga naman. Tungod kay ang human good works can be performed by unbelievers
and yet they are not saved. You see? Dili man na mo basihang nga ikaw may langit. No, maluwas. Kaya nga naman, kung maunay basihan di excuse me. Kaya ang pagbuhat ng mga mayong binuhatan, mabuhat man po na sa mga di magtotoo. So dili na maibasihan sa pagkaluwas. Kay ang episode 2, 8, 9, nag-iingon nga, kita mga magtotoo, we have been saved by grace. Pinagi sa grasya, pinagi sa pagtuo. Okay? That not of yourselves, it is a gift of God. Not of works, dili sa mga binuhatan, lest anyone should boast. Kaya ang dead works, ang mga tawahanon ng mga maayong buhat, gitawag na og dead works diya si Bruhanon 6:1. Why merito for God? Okay? Diya po sa Titus 3:5, nag-iingon, not by works of righteousness which we have done, but according to His mercy He saved us by the washing of regeneration and renewing of the Holy Spirit. Now, okay, alang kanimo di magtotoo atong tukion ang some kind of a review gyapon kini nga kitang tanang mga tao nahog ni ining kanang formula nga gi-establish nga kitang tanan hinukman sa Dios tungod sa atong napanunod nga sala nga panulundo ni Adan ug ni Eva. Okay? Ato first parents kay sa ilang pagpakasala, sa ilang pagsupil sa Dios. Misupil sila niya itong gidili sa Dios nga pagkaon nila niya itong bungas kahoy sa pag-ilas maayong dautan. The tree of the knowledge of good and evil. Mingon mga ang Diyos nga, gipasidanan sila nga, makakaon mo ning tanang mga bunga, dinis paraiso, pan gawas dining usa. Ayaw gid mo kaon. Kay sa adlaw nga kamo mukaon, mamatay gayud kamo. Unya kay misupil man gid sila, may gamit man gid sila sa ilang kabubuton. So, mo na. Ding sod ang sala sa ilang panahon, sin entered into the world tungod sa original nga sala ni Adan. So moto nga naa na formula nga ang tao, tanang mga sakop sa kalibutan sa tao, inig gawas gyud nila sa tagwangkan sa ilang inahan, inig uha gyud patay spiritual, meaning nahimulag sa Dios sa hingpit. Okay? Kanang kumplito yung pagkahimulag. Kaya na naman, human yun atong pagsupil nila, dihan na, may kanang gi-establisar na ang formula. AOS plus OSN equals spiritual death. AOS, Adam's original sin, dugangan sa old sin nature, ang resulta spiritual death. Now kining pulong phrase nga spiritual death nagkahulugan ka ng total separation from God sa tao. Ang tao na himulag yun, kumplito. Mao na ipasabot sa spiritual death. Tanan, why exempted ang tanang tao nga mahimugso nining kalibutan na. Patay spiritual. Now, muna ang Roma 5:12 nag-ingon, wherefore, as by one man, kinsa man ang one man nga isgutan, si Adan. Wherefore, as by one man, Adam, sin entered into the world, and death by sin. And so death passed upon all men, for all have sinned. Romans 11.
3:23 nag-ingon, all have sinned and come short of the glory of God. Na mo na sundan dahil sa Roma 6:23. Unsa? The wages of sin is death, but the gift of God is eternal life through Christ our Lord. So ang Roma 5:12 lagi akong gihuni mo. So then, just as sin entered the world, sin entered the world because of the fall of man. Just as sin entered into the world through one man, and death through sin. And so, death spread to all people because all sin. Now, apan, ang Diyos tungod sa iyang grasya, nagasaad nga iyang ipadala ang unsa, ang manluluwas, nga mao'y magaluwas sa kahimtang sa tao. Ug mao to nga nagmeeting, mitawag og meeting ang Dios kamahan, ang balang Trinidad nagahimo silang tigom, God the Father conducted the meeting, mingon siya, Dios nga anak ug Dios Espiritu Santo unsa may atong himuon ning atong binuhat, nga naman nahimulag naman siya. So, itong buhaton sa atong himuon niini nga maluwas siya makabalik unta siya as general ang human race. So, mo itong tindog si Ginoong Jesucristo, mingon siya ako, mo voluntaryo sa pagkanaog niya ng gamayng planeta, akong tubson, akong lukaton ang ilang utang sa sala, magpakamatay ko kanila alang sa ilang kaluwasan. Motoy gi-voluntaryong Ginoong Kristo. So, ang Espiritu Santo pod miisa po siyang kamot, may siya ako pod mao'y mo kanang pasabot, ako'y mo patinaw, mo paklaro sa taon-saon nila pagkaluwas. So mo na nga, ang ilang funksyon, nilang tulong sa balang Trinidad, ang Diyos nga mahan mo ay unsa, the planner, author of the plan of salvation. God the Son is the executor of the plan of salvation. God the Holy Spirit is the revealer of the plan of salvation. Ilang mga funksyon. Okay? So, magdugay si Ginoong Jesucristo, unsa? Siya man ang pulong. Okay? He is the Word. Logos, mao kana ang Grigong pulong. Logos. O ang pulong na himong unod. And the Word was made flesh. Na mao na to. Sa laktod nga pagkasulti, ato na lang i-fast forward, si Ginoong Jesucristo, miyan ni dinhi, aron sa paglukat sa atong mga kasalanan. So, mao na ni, ang pagpasabot sa Espiritu Santo mahitungod sa kaluwasan, saon pagkaluwas sa tao. You see? So, every time ikaw di magtotoo, makadungog ka sa mayong balita sa kaluwasan. Kung makadungog na ka sa mayong balita sa kaluwasan, the gospel, ayaw sirhi ang imong pangunahuna. Do not be negative. At tagi, okay ngayon ang Espiritu Santo sa pagpatinaw nimo. Apan, gamiton man nimo po ng imong free will. Di man kapugson sa Dios. So, it's a matter of choice. Doon na kay kapilian. Mudawat ka ba nining gitanyag nga kaluwasan o imo bang isalikway? You are free. See?
God has given you complete freedom. Complete. So, with that freedom lagi, sa ito ng prinsipyo na, with that freedom goes responsibility. Ikaw ra ang manubag sa unsay desisyon nga imong himuon. You are the only one answerable, responsible, and accountable. So, kung imong isalikway, nga mao man kanang gipakitang labihang dakong gugma sa Dios para sa tao, unta may balik ngadto sa Dios, kung imo kanang malibaran kanang labihang dako ang gugma sa Dios. Sabi ito na sa John 3:16, popular kayo bersikulo, for God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth on Him shall not perish, but have eternal life. Ni mo tuo ka niya na, basta kay ang Diyos may nagasulti niya na, right? Unsa isulti sa Diyos, tinuod na, matuod na. Kaya dili bakakon ang Diyos. O ay bakak sa Diyos, kamatuoran siya. So whatever He says is always true. Okay? Ug unsay himuon sa Dios, husto, tukma, matuod yun na. He does not make mistakes. Mao nang mingon ng Dios, believe on the Lord Jesus Christ and you will be saved. Nana, pagtuo ra nimo, mutuo ka ba? Sa likway. Naibaw na ka kung ikaw mutuo, unsa man. John 3:36, unsay gisulti. He who believes in the Son, si Ginoong Kristo, is referred. He who believes in the Son has life, eternal life. But he who does not believe in the Son does not have life. But the wrath of God abideth on him. Wrath, kasuko sa Diyos. Magpabilin diya kaniya. Namo na. So, faith in Christ, kung mutuo ka ni Kristo, eternal life. But kung imo isalikway si Ginoong Kristo, eternal condemnation, pili. Duha ra imong kapilian. Okay? So, naran imong mutuo ka niya na o di. Kung nagtuo ka nga, well, of course, kini sa ato bang experience sa atong pag-eskwela, nganong mutuo man kag naay Australia, naay Asia, naay Africa, manong tuo ka man nila bisag wa ka kadto. Tungod sa mga libro sa kasaysayan o sa geography o sa gatudlo. Unya nga nung mutuo ka man. Nga tao raman ang nagsuwat niya na. Anong mutuo man kag 1 + 1 = 2. Tungod ang mathematics books may nagatudlo, arithmetic books nagatudlo kanimo, hintuo ka karon ang Dios na mismo may mingog tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas, di na nimo tuuhan ang Dios mismo. Ang Dios mo ay gabuhat nining tanan sa universo, tibuok kalibutan, tanan siya ay magbubuhat ning tanan, niya di ka pagtuo niya. Mao nang labihang dako ang kanang insulto gyud niya, imong balibaran o imong isalikway ang iyang gitanyag nga kaluwasan. Nakasabot ka ba? Nakita nimo ng mga punto diha. Now, kadtong musalikway, unsa? Eternal condemnation. Now, ito na sa John 3:18, he who believes in him is not condemned, but he who does not believe is condemned already, because he has not believed in the only begotten Son of God. Klaro man na kayo. Huwag laing manluluwas sa Ginoong Kristo ra. Namatay ko siya dito sa krus tungod sa imong mga sala.
Ikaw regyo na una niya samtang dito kabitay siya sa cross. Di amo nagikas alas 9 buntag hangtod sa alas 3 sa palig bitay nila. O unsa? Mao to iyang nayaguman aron sa pagpakamatay tungod sa imong mga sala. Namo na nga kun imong isalikway ang imong danghatan eternal condemnation. Now, mabito to akong iingon ni mo nga na prinsipyo diha nga. Ang usa ka tawo nga nahimugso sa makausara, kaduha siya mamatay. Apan ang usa ka tawo nahimugso og makaduha, kasar po siya mamatay. Prinsipyo na sa pulong sa Dios. Now, ang buot pasabot niya na, kung nahimugso lang kakausa, physical, unya man ka kanang mataw pag-usap, we have not been born again, therefore, kasara maka natao di ay physical sa imong lawas. So, ini kamatay niya ng lawasa, imong atubangon duha ka kamatayon, physical o spiritual. Apan kung ang usa ka tao na himugsos makaduha, physical o spiritual, na born again, tumikan siya ang pagtuo lamang kang Kristo lamang, then ang resulta unsa? Kasara siya mamatay. Kasa. Only once. Physical ra. Di man siya mamatay spiritual kay luwas naman siya. Now, kung bahin gani sa kamatayon, kini physical ba? Okay? Wa na kay appointment with judgment. Na-cancel. Cancelar na yung appointment with judgment. Di nakahukman. Okay? Kantong luwas. Kantong midawat. Kanya, muatubang ka na naong sa Diyos. You are face to face with the Lord. O niya, makadawat na ka sa imong dayon nga panulundon. Eternal inheritance. Ito imong panulundon dito. Okay? Giandam ni sa Diyos at kanilang tungwapang tanan. Kaya luwas ka man. Nahimo magang sakop sa harianong panimalay sa Diyos. O niya, gawa sana, yan daman na kag bagong Pinoyanan, bagong balay, brand new home. Gawas pa niya na, matinuod na yun, ma-reality na yun mong eternal life. Nasa, ikaw magahuwat na sa imong binanhaw nga lawas, resurrection body. Okay? Inikamatay na ito, nining atong panahon karon. Kung ikaw magtutuo, hindi ka matay na to, hatagan ta, lawas nga binanhaw, apan, dili pa na kay resurrection body yun, that is interim body. Kung sabot pa sabot og interim, taghuwat. Temporaryo ba? Una pa moabot ang kanang hatag na yun sa tanang mga magtutuo sa binanhaw nga lawas, resurrection body. Apan we are anticipating ay moabot man gyud na sumala sa balaang kasulatan. Unya didto sa eternidad uban sa Dios, wa na didto'y kasakit, wa na'y mga sakit, wa na'y mga pagminatay, kanang unsa ni? Kanang mourning ba o na'y mga kanang mga minahas kinabuhi nga mamatay, we mourn. Wa na tayo mga pagkasubo, wa na tayo paghilak, wa na tayo kamatayon. Naman as pinadayag 21:4. Okay? So, mao ni nga atong gihisgutan ni kay mao man ni udangat yun, kay mao man ni gipasalig sa Dios. Kay kung unsay gipasalig sa Dios, mutuman magid siya. He keeps His word. Okay? So, kung ikaw maluwas, okay, hibaw kag unsay
may tabo nimo inig dawat gyud imong Ginoong Kristo ang imong manluwas. Ang imong han ilista na dito sa kanang Lamb's Book of Life, Book of Eternal Life. Ilista na dito. Kana timailhan nga ikaw kalifikado na magkinabuhi uban sa Dios dito sa eternidad sa langit. That is kanang Lamb's Book of Life. Isuwat ni mungan. Nga gawas pa niya na ikaw nahimo ng anak sa Dios. Nahimo na kang sakop sa reanong panimalay sa Dios. Giataga na kag kinabuhing dayon. Inataw ka na pag-usap. Gisuluban na kas pagkamatarong sa Dios. Kung tanawang ka sa Dios, dili na kahinukman, kung dili ikaw na matarong na. You see? Gawas pa niya na, sa pa. Luwas. Kristohanon ka naman na itawag ka na Kristohanon. Unya, inigkamatay ni mo sa imong lawas. O unsa may mauna, rapture ba? O ang kamatayo sa lawas, adto na ta sa eternidad. Kitang mga magtotoo. We will have a grand reunion dito. Magkita ay na ang tanan nga mga magtotoo. Niining tibuok kalibutan. Unya, mo ni ato lang ning lakbitan kining mga paghulagway bahin sa langit. Okay? Langit nga maoy atong dadangatan our eternity in heaven. Kini maoy lugar sa ang kahimayaan, a place of glory. Kining lugar nga langit mao ni home sweet home sa tanang mga magtotoo. Okay? Eternal home. O kining langit giandam na. Lugar kining giandam alang sa mga andam pod nga mga katawhan. So, it is so much better to be there than the best experiences of earth. Unsay mong kinanindutan, kinalamian nga experience ni kinabuhia ning atong kalibutan, wa ranas kamaingking dili na ikita ang kanindot sa langit nga imong ma-experience. Na gani sa 1 Corinto 2:9 yung isulti, no eye has seen, no ear has heard, no mind has conceived what God has prepared for those who love Him. Na, ato pag ipaklaro ni Mus Binisaya, ang wala makita ug madungog ug ang wala gayod palandunga sa tao, mao ang giandam sa Dios niadtong nahigugma kaniya. Didto sa langit, wa na'y paghilak, wa na'y pagantos, wa na'y pagkanang ago, wa na'y mga sakit-sakit, wa na. Wa na kay pagkauhaw, pagkagutom, wa na'y luha, wa na gani dito gabi wa gani adlaw, normoon. Wa'y kamatayo na dito, Revelation 21:4 o Revelation 22:5. Ang kinabuhi dito sa langit, life in heaven, will be perfect and fantastic. It's going to be fantastically awesome. Labihan, di na nimo ma-describe. In fact, it is humanly indescribable, beyond human description. You see? Mao ni ang langit nga itong dadagatan. We are anticipating nga adto ka magkinabuhi, kanang kinabuhi ka, magalakaw ka dito sa kanang streets of gold. Mga bulawan na dito, mga kidlap-kidlap na dito, mga, you see, wanay adlaw, wanay gabi dito, kay ang Diyos mismo may kahayag, kasabot ka. Apan, okay, mo na description sa langit.
Apa niya po description dito sa linaw sa kalayo. Nga kung musalikway ka sa kalawasan na mo, ni imong dangatan. Paminaw. The ultimate destiny of Satan and his angels. Mahugid ang ilang kanang destino yun. Ni Satanas ug sa iyang mga demonyo. Mateo 25:41. Pinadayag 20:10-15. Kung mo gisuwat na ala, kopya na kay aron mabasa nimo na dito inig uli nimo sa inyo. Okay. Unsa pa? Niya pa'y pagulagway sa linaw sa kalayo. It is a place of torments. Dapit kini sa pag-antos. Kasakitan. Gawas pa ni, it is a condition of unspeakable misery. Okay? Kondisyon kahimta nga, di yun ni mo unsa, di mo mahulagway ang kinapaitan, kinaalautan, kinangilngigan. There is everlasting fire. Hangtod na kanang kalayo diha, where their worm does not die. Ang fire dito, dili na mapaong. The fire is not quenched. Mark 9:44. Naay gitawag og blackness of darkness, labihas kang ngit-ngit. Tingaling ubang pilosopo niya. Di ba day lamdag kay kayo god? Lahi ra ba nagklasihang kayo? You see? Kaya ingon di kag tinuhanon itong pagsabot nila. Naana sa Jude chapter 1 verse 13 nga nag-iingog, there is blackness of darkness. Now, pa, the smoke of their torment ascendeth up forever and ever. Ang kanang aso sa ilang kasakitan, magsigi, nagsaka, Allah, forever and ever. Wala ay pagkahuman, wala ay pagkatapos. Hangtod na sa kangturan. O wa sila niya pa'y grabe. Wa na sila'y pahuway day nor night. They have no rest. Revelation 14:11. Ilista na. Revelation 14:11. They have no rest day nor night. Unsa pa? There will be weeping and gnashing of teeth. Na ikagot sa mga ngipon. Na ipaghilag, pag-ago. Yango-ngo. Unsa pa? Forever. O there is forever eternal loneliness. Kung gibingaw ka din sa kalibutan, sa kamihingaw ni mo, kaguol, sa nadiha, didto, sa linaw sa kalaya, hangtod na. Kanang imong kamingaw. Eternal loneliness. O, once you are there, inigdangat yun mo dito, na'y kaiskapuhan. There is no more escape forever. Hangtod na kanas kangturan. So mo na, papilion ka. Believe, tumuo ka o ikaw maluwas, or burn. Isugba ka. Mauna nga, gitugon gyapon ang pulong sa Dios. Believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. He's not talking here about intellectual knowledge in the sense that you might say, well, I believe in the fact that Jesus Christ existed. And I believe that He was a prophet for God. Hibaw ka. Ang mga Muslim tuupod nini. Does it mean the Muslims are saved? You see, timan ini, even the demons, bisag mga demonyo, believe that kanang nagatuo niya na. Ang mga demonyo ba nagatuo? Upon in believing, they tremble. The scripture says. Nangurog ka na sila. It's not merely intellectually saying Jesus Christ is a real person.
Ang pulong nga believe sa Griego nga grammar nagkahulugan kini og pagsalig ug pagtuo, to trust, to put faith in. So, diha nga ang Diyos mo yung I want you to believe on the Lord Jesus Christ, kana nagkahulugan, you are trusting, you are exercising faith, o imong gibutang kanang imong pagsalig nga si Ginoong Jesucristo anak sa Dios. Sabot ka? Kaya ang pulong nga Hesus nagpasabot kinig manluluwas. Ang Kristo nagpasabot og Mesiyas. So when God says believe on the Lord Jesus Christ and you do believe that, then you are saying by faith I trust in Jesus Christ. Siya ang akong manluluwas, siya ang akong Ginoo, siya ang akong agalon, siya ang dinihog sent from God. He is the anointed one sent from God. So, now when you put all of that together, kung imo ka ng usahon, that's not me just expanding and making things up. That's what those words mean. Okay? Samtag yun na. That is why ang Biblia needs to be explained clearly in plain language. Nga ang matag usa ka tawo, common people in the streets, magkasabot in a perspicuous way. Na magkasabot yung klaro, matinawan ba? So, mo na nga, gikinahanglan kining mga punto ha, apan ang akong tugon lang kanimo nga ana ka pahigayon na pakay panahon kahigayunan nga makapahimos ni ining gitanyag nga kaluwasan, gitanyag sa Dios. Ang Dios mismo nagkatanyag nini nga kun imong tuuhan, ikaw nagpaubos sa iyang otoridad. Wa ka magpa kanang pahitaas o inunta mapahitason o arrogante nili. It is humility. Bertud ka na. So, balikon ko nga ang kaluwasan gitanyag sa Dios. Ngadto sa tanang tao sa way pihig-pihig. Wa. Kay diya sa Primero Timoteo 2:4 sa iyon. Buot sa Dios nga maluwas ang tanang tao ug mahibalo sa kamatuoran. So, Segundo Corintios 5:14 nag-ingon usab, kay giharian kami sa gugma ni Kristo o kay nasayod kami nga may usa ka tawo nga namatay alang sa tanan ug kini nagpasabot nga ang tanang mga tawo nakaambit sa iyang kamatayon. Now, Primero Juan 2:2 kini akong gipangkutlo mga bersikulo kini bahin sa kaluwasan. Unsay gisulti sa Primero Juan 2:2, siya mao ang halad. Magpasabot mo gihukman. Siya mao ang halad aron mapasaylo ang atong mga sala ug dili lang kay ang ato ra kundi ang mga sala usab sa tanang tao. Now, Hebreanon 2:9 gikinahanglan gyud masilsil na nato. Ang nakita nato mao si Jesus nga sa makadiyot nahimong ubos sa mga anghel aron pinagi sa grasya sa Dios ihatag niya ang iyang kinabuhi alang sa tanan. Nakita nato siya karon nga gihimaya o gipasidunggan tungod sa kamatayon nga iyang giantos. Now, Primero Timoteo 2:6 gitugyan niya ang iyang kaugalingon aron sa paglukat sa tanang tao. Kini ang kamatuoran nga luwason sa Dios
ang tanang mga tao sa gitagal nga panahon. Mauna nga ang tugon sa Dios pahimangno nimo o kini ang iyang pagdapit kanimo, tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Magampo ta. Amahan na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo. Nining laing matamis nga higayon sa among pagpakigambitay sa imong balaang pulong. Salamat o Dios sa kalig-on, kaisog, sa among pagbarog, diha sa imong mga pagtulunan. Na di na gyud kami matarog, na kami pagduha-duha o pagduda. Kay ikaw ang matuod nga Dios. Pinaagi sa balang Espiritu Santo imong gipatinaw kanamo niing tanan. Kining bahin sa pagkaluwas. Salamat o Dios. Nining kaluwasan nga imong gitanyag kanamo. Nga among gidawat o Dios sa tumang pagpaubos. Salamat. Nining among Bible study through the YouTube. Ubos sa Balbido Evangelistic Ministry, panalangini kini o Dios. Dada kami pagbalik ug maaron kami makapadayon sa among spiritual momentum, pagpatubo sa among kalag. Aron sa ingon niya na makakamot kami sa among common goal, ingon nga imong mga anak, ang espirituhanong pagkahamto nga diin amo ng matagamtaman ang katakos sa paghinabuhi, katakos sa pagdawat ng mga panlangin, katakos sa paghigugma. Salamat ning tanan o Dios, sa ngalan ni Ginoong Hesukristo kintanan mo giampo. Amen.